Ako si Alexis, ginaingon. Bisag unsaon pagtago ka matuoran, moabot gyud ang panahon nga kini mahibaw-an. Oh, di ba? Mo ning nahitabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimo may kalimtan. Ma, pa, inig-college na ko ba? Ato na lang ko syudad mangita kapuyan, ha? Kay kapuyan naman ko paulis ato, eh. Layo kay ng atong dapit. Unya kay wa man tay kaila nga paryente nga imong kaabtan sa syudad ron. Naaman ko'y daghang kapuyan ako dito, ma. Pa, na may daghang boarding house dito. Naalagi, pero pangutana, dahil ka rin, kung makaya, baka na itong bayranan anang burding-burding ni mo. Kaya rin siguro pa, uy. Kay maning kamot mang puko nga makakita po kong trabaho dito. Unsa-unsa ka rin, mo trabaho ka samtang mo eskwela ka. Oo, ma. Aron sa dili magkalisod si Papa sa bayranan sa boarding house. Uy, Erin, kung tuwa ka na sudad, no? Ayaw kumpiyansa, ha? Daghan ra bang mga taga-sudad taon nga mga mingilad. Pag matngod yun ka rin, labi na ng mga lalaki. Hi! Hello? Bako kang border? Oh, ikaw? Dugay na kayo din ni. Ako ni si Alexis. Ikaw? Karen? Girl! Kasabihan na nag-usa ka kilong karne ang imong wait, oy. Nawa, oh. Nabala ka lang ko, Alexis. Huh? Kay sunod si Mana pa makapada si Papa kwarta lang sa kung hatagan sporting house. Oh, di ba may part-time job man ka, Karen? Oo, pero tingog man ang sweldo sa kabuan. Okay, girl, no problem. Pagamiton ti ka, pero be sure nga next week, him kong ulian, ha? Kaya may gamitan sad ko, uy. Yun nung na, dagantag ek-ek, naas palibot. Wa na ba yung mauso karon ang 150? Ha? Sure, Alexis. Thank you, ha? Ay, dami. Kadugay na kung nakasakay, uy. Daghan man ko trong pasahero. Miss, may mong mangutana? Wala, kagwapo niya. Miss, unsa may sakyan pa ingon sa uptown, miss? Kuan. Ako si Karen. Unsa? Ako po si Jansen. Hain ka na, kuyo. Magkad ni mo, girl. Oy, karon ba nagkailaan ng laki? Nya imo din siyang gidawat din sa boarding house? Hala no, gidili ba ya diri ang magpadayon kag bisita, girl, labi naglalaki. Suway kay gyud kung may bawaan kagani sa tong landlady na. Mapaulin lang ko, Karen. May pa. Mabalik lang niya ko din yan. Ayun na. Tanangin na sa inyong landlady. Alexis, Uy, dapat lang no. Mananghid jud. Sige, di na ko magdugay kay dunay wa makauyo na ko da. Ato na. Ato na ko. Pagdali, oy, pagdali. Lupad. Alexis, lainan ni mo, uy. Bibiyak na lang hinon si Jansen. Oy, girl. Ay kalimut ha, pramdi ka. Ayaw pa ilat sa mga lalaki din ni syudad, no? Kung tuwa ka na o niya sa sudad ka rin, ayaw kumpiyansa. Daghan ra bang taga-sudad nga mga ngilad. Pag matgun yun ka rin, labi na sa mga lalaki. Hala. Ay, may jeep nang nagpaingon din akong parahon. Huy! Ay! Jansen! Kuyawan mo lang tani mo, uy. Mapauli na ka? Oo, mo para nang takwat tong jeep nga bag ulang gyud nga misaylo. Uy, sige mapauli ay ito. Imbitahon ka. Mag-dinner ito, okay? Sweldo man ako ron. Itrete ka. Ha? O manatog dinner. Manatog movie. Last full show. Ha? Okay ka ba, Karen? Oo. Okay na kayo ko, Jansen. Kinida? Recorded by X Thunder Gaming. Gihikap ni Jansen ang ako nga. Humana na lang sila dapat.
Diretso tas motel ha, Karen? Motel? Johnson! Ayaw, Johnson! Ay ko po kung gibati, Karen. Oh, Karen. Johnson! Yaliki pa! Johnson, nasa pa! Ay ko po inarte ko. Kaganina nga may sulti ko nimo. Nga manood tag motel. Wa ka mabalibad. Karon nga niya na ta din sa kwarto sa motel. Sikak pong sa kong gibuhat nimo. Unsa ba ka? Nasuko ka? Nalain lang. Sige. Manggawas na din eh. Di makagusto nga. Nini akong gibuhat nimo. Gawas ta? Nahadlok lang kung mamaptos. Kung mamabdos ka, ay kadlok. Manubag bitaw ko nimo. Ay, anyway. Sige na. Barog na. Magawas na nalik rin eh. Tara, dali. Johnson, sige na lang, uy. Unya na lang tamang kawas. Pag sure eh. Sure, laki. O Sure? sige, ipadayo na imong gustong buhaton. Kana ba? Johnson. Grabe sa nimo girl, oy. Saan mang orasa, oh? May curfew ta din sa boarding house. Dapat alas 10 sa gabi. Naanaan tanan sa sod sa boarding house. Uyan, saan mang orasa? Ha? Alas 12 na pasado sa kagabi. Oh my God! Diyan man ka, oy! Kinsa may kuyo di mo sa paglaglaag, ha? Koan, si Johnson. Ay, war na! Klaro na lang. Kanang smile-smile ni mo? Oh, napay simod ni mo, oh, luspad kayo. Eh, klaro na kayo, naturjakan ka. Kaprang ka sa di mo Kalain sa kong gibati. Medag... Klaro na lang, klaro na gyud kayo. Bidhan ka na. Kinoko. 2 weeks na napangawak na magpakita na ko si Johnson. Sa may akong buhatan, Alexis. I know, nga nahadlo kasi mong parents, girl. Alexis, tabahi ko. Mao na ni Ron, ikaw bikangkang, nga ikaw tabang ako. Saan ka ba kasi pagtabang? Ambot. Huwag ko masayod. Kung maibaw ini sila si mama o papa, sigurado kong bunugon ko nila. Na? Kung mahitabo na maghikog na lang ko, bahala na. Hoy, gaga, si maghikog. Tuon, tanoong ka? Ayaw giamong ng angel sa imong sabakan, oy. Ano sa ka? Mauna diha. Ay, kabala ka. Ako'y muatubang sa imong parents, aron di ka mabunog. Ako'y magpaila nga. Ako mo'y amahan sa imong gimabdos. Tapos! Ayaw mo kabalaka, noy, nang akong pakaslan si Karen, pero atagis ako gigayon nga makatigom sa ako, aron igasto sa mong kasal. Hay. Sige dong. Ikaw na mahibaw sa among anak, ha? Alexis, ang akong... Palit ako sa Miss Gay! Di lang ko kadaog pagdali diha, oy, burot! Niya naman bitaw, Alexis. Saba diha, oy, dugay kay Gisundan ako sa bag ang imong make-up. Amayo. Aron makaretouch ka if tuan na ka sa backstage. Okay kayo. Isod lang mo, sir, ma'am. Nasa sud si Ah? Ma'am Karen ug Alexis. Oy, Salamat ha, salamat kaayo.
Kinsa man ron? Sila si Mama Papa Alexis niya sila. Tago! Manuluyon. Manuluyon! Nga nukot ni. Ay, Sakpan. Alexis! Ah, Nagsinida ang lagi ka na make up do! Nga brado! ako? Ako, Usa! Tubag! nga nang misika man ang inyong mga matanang, Noy. Alexis, wala sila may nga payot ka. Oh, kusingan? Ay, nalimot Usay po di ko. pasabotin ni Karen. Alexis. Kuan, kining, Unsa? kining. Sulti tinuod, ay! Noy, ay ka-high blood, Noy, dali, Noy. Lingkod sa Noy. Nang, mag-istorya tabi, paminaw mo, ha? Ingon gini manggod ang sitwasyon. Unsa? Tinuod ka gyud ay nga bayot, Alexis? Yes, nang, tanawa ng di ba ang ngayon? Pagkawa ko magdaho manitaon. Sorry kaya ninyo, Ma. Pa. Wala magpakitang nagapamaptas na ako. Naluoy man si Alexis na ako. Mautong nagsabot mi nga iyang ang kuno ninyo nga siya amahan. Aron dili mo makadapat na ako. Sorry kayo ninyo, Ma. Karen. Recorded by X Thunder Gaming. Wa na'y nahims ang mamagpapa ni Karen. Gidawat na lang nila nga napaangkan gyud ang ilang anak. Kung wa paunta sila makakita na ako nga nagsinina ko og nag-makeup ko, adito ta sila may baw nga trulala ko nga bayot. Mao na nasakpan gyud noon mi sa ang pagpamakak, oy. Mao katong kasama ang kaagi ni Alexis. Din hining tulmanon. What's the style? Nasakpan style. Kinay maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danisus Cabrera dalit sa RMN Drama.